FM 33.5 from the management and staff of Radio GMA Iloilo, we would like to greet everybody. Merry Christmas! Masa po, excited? Pila na lang kadlaw mo? Pila na lang? Dugay-dugay 100 years na lang. 100 days na lang, Christmas na. Para sa mga kabubukas pa lang po ng kanilang mga radyo, if it's your first time makinig sa amin, pakilala muna kami. Kami po ang Barangay FM 93.5 sa Iloilo. We are the FM station of GMA Kapuso, the sister station of the YSI Super Radio 1323 Sinang Balita. Ang programa, it's Talk to Papa. Ang DJ na hindi guwapo, hindi matalino, goal ko lang naman mga kabarangay is every day, that's my goal every time I go to my work, to make you smile. That's all. To make you smile, to make you happy, to make you laugh, to make you feel better. That's my daily goals. No, walang halong kaplastikan yan mga kabarangay. What you hear, what you see is what you get. Kay Papa Prince. Meron tayong YouTube channel Please naman, help Papa Prince. Meron tayong YouTube channel. Our YouTube channel, mga kabarangay, it's Papa Prince, one word, Papa Prince space Talk to Papa channel. Nag-create ang YouTube para maka-reach out kita sa mga OFWs all over the world. Sa Saudi, sa Singapore, sa Hong Kong, sa mga LSIs nga na-stranded sa di mga bahin sa Pilipinas nga wala kapuli sa ilang paribalay sa Iloilo. So that's why meron tayong YouTube channel. So please tell your friends, PM nyo sila, i-promote nyo ang channel ta. Aton gid ini, baho aton gid ini. FBI Full-Blooded Ilonggo channel. Full-Blooded Ilonggo DJ nga gaportikal Ilonggos kahanginan. Papa Prince space Talk to Papa channel. Okay, so we're looking for a second caller. Sa mga text nga ma-join, okay na, bukas ng linya ta. 0920-793-2544. Smart and talk and text. Smart and talk and text. Globe and Touch Mobile TM 0906-0626943. Hello, mabuhay. Hello. Hi, what's your name? Jolie. Ate, pwede mo palakas-lakasan yung boses ng konti? Pwede matudungan ng tingog? Ara na. Ara na gali. Ara man lang gali. What's your name again? Jolie. Joby? Jolie. Julie. Balang ko na apelyido mo. Ano? Bake Shop. Julie, Bake Shop. May problema. Please ka? Sugid naman tuod. May problema ka na, Julie? May ara pa ni. Oo, pila edad mo na, Julie? Ay, in-hold siya. Tigulang na to, hindi ka ba lang magtawagin ma? Nanay Julie? Hello. Oo, hindi mo pag-hold ng imo nga tawag. Wala na tandog lang. Sige lang, may problema. Sinsa lang nga, abi kong in-hold mo eh. Ikaw ba na, Julie? Hindi ko kabatin ko mo ikaw ba? Tuduhi. Mahuya ko. Hindi mahuya. Wala man makakita sa imo. Tikam lang baba mo. Liwat. I. Palapit sa cellphone. Manamit. Wala buo-buo. May problema si Nanay Julie. Pati sa ano? Nabuhi ko. Nangabuhi mo. Pila edad mo ha? 42. Daway sa ko, daway kagana mga buhi, gani. Ipalapit. Gabi. Daan mo na, gusto ko nga, ipalapit ang baba sa microphone, sa imo cellphone, ha?
Okay, Oh, sige. Ikaw ba, Papa Prince? Pwede ka pa utwas? friends, hindi ka po suwa. Sige, Nanay Julie. 42 anyos. Talk to Papa. What's your problem? Ano, how? Ano gidang daw ga problema si mo, how? Ay, ang ganap. Oh, palapit sa cellphone. Gaanda na lang karon sa rito, karon. Ano? Hindi mo ko pag-i-block dito at Papa Friends, ha? Ate gani, istorya gani kumayo. Palapit gani sa cellphone. Kay kumarosaryo ko man lang sa gaanda na lang karon sa rito. Oh, ano ba na mo? Mahubo. Tapos, Kung mahubo, ganit tayo palapit sa mic ko. Palapit sa cellphone. Ano pag Ara na? Oh, ara man lang gali. Galubad-lubad tingog mo matsak ko gani simo do kulang ka sa vitamins. Do kulang. Kakao ka utan wala. Nakaon. Oh, ti man gali. Kapamurugso ka da wala? Wala man na. Aw, abi ko kapamurugso ka kay bintingon ko gid na itil mo. Oh, Ay, te. oh, pila edad mo? Pila edad sa bana mo? Edad kami, Pila ganito? Kasi po. 42? Oo. Tapos, Kaya daw hubo, kaya wala na mo, maoy. ano usually ang ginamaoy? Di ba magmaoy ang isa ka lalaki? May ginasulit-sulit, ginasa nga singgit. Anong masaming ginamaoy, yahaw? Day? Agin hold niya naman hon. Tigulang, budlay, sorry hon, tigulang. Wala ka nagkakatandog sa dulungan Ti, ko. aki, hindi mo pagduot, gid ang iduot mo lang ya, ang imo nga, ang sa baba na yon plus ang imo nga cellphone, pasaway ng tigulang. Ano yung swali ang iya nga ginasinggit magmaoy? Wala man na mo kung ano, malam. Ano ba for example? Wala ko kung katiner sa balay kaya nag-ubra ko sa tawo. Wala kang magkatinag sa balay nyo. Tabi ka Naalin pa sa gagmay mga bata. Ay, tuod ka. So, lagi ka mukop na nagidugay-dugay gali. Tukdanay man Oo. Tapos, karmi lang kami nalumpat sa balay kapalagyo. ay, tuod ka. Pila ka lagi mga kabataan. Duwa man lang. Pero ang mga maoy-maoy ni. Ano gabi-gabi ni? Kung mahubugin siya kay gabi-gabi ka, hubugin. Tingagulumpat ka mo sa balay, taas balay nyo, ha? Pwede man ka mo kapalagyo lang, malumpat gid ka mo bale? Pila ka floor? 8 kalintang. 8 ka lintang, lumpat to, sakit gawa na steel. Kung kaya balaga palagyo. Aga palagyo gali, balagyo. Balado, di ka ma-joke, balado. Teka, magaga. Tapos? Hindi lang maoy kung di ka pa na. Naantos mo? Kasado ka mo, hindi? Oo, 18 years na, Papa Friend. Talaga pamurugso kayo magsabat galing sa akon. Wala, amo lang natingog ko yan. Ano? Amo ginatingog ko. Ay, daw, basta, aki ka gani sa akon. Basi, aki ka sa akon, wala man, baka, hindi man. Lata ka, Papa Friend. Ay, bilang-bilang. Yati, mama chup-chupan na, be? Mama chup-chup. Ati kong labo sa Papa Prince ka, be? Hina yung gawa radyo mo. Gusto ko ang laba-laba nga, nagakurog-kurog. Manamit, kabe. Manamit. Manamit. Grabe. When I say you say oh. Isa lang kao mo. Magambal ko nga you say oh. When I say you say oh. Tatlo ka oh. Isa pa ka ko lang. Here we go now. Let's rap sa rap. When I say you say oh. Magaling.
Let's do it once again. Let's rap, sa rap, lap, sa rap. Are you ready? Are you ready? When I say you say oh. Sabat? Noted sa... Noted pa sa tawag. Noted sa. Saling mo, lab mo ko, notedan mo man ko telepono. Oo, Papa Friend. Oh, hindi amo niyo sa rana ito. Ara ka magyapon sa pudar sa imong bana? Oo. Lockdown. Na-lockdown ka mo kupot sa bana mo? Natural. Makiniminom bana mo sa mong bisan na lockdown, ha? Ay, wala untat. Ay, bilang-bilang ya. Tuway likorman na sinyo, ha? Wala. Ay, tuod ka. Natistingan mo na na pulian, palayuan na isbana mo. Kaya kagamo man na kasikot man na sa inyo nga pangabuhi. Kakila na, halin pa sa may mga bata, mga palayo, galing kapuli lang po. Tingnan ang kapuli ka, ha? Tungkol sa mga bata ko, Pila ka bilog mga kabataan, ha? Duwa. Wala mo ginbit-bit na sa balay nyo, anay? Nagligad, Bala mo kisa, ang problema, labi na gid sa mga maoy nga bana kag mga abusador. Ano kani? Labi na gid sa mga maoy nga bana kag mga abusador, hindi na sa inyo nga bana mo kisa sa inyo man mo. Bala mo ginaabuso ka na, way ka naghalinda. Wala mo ginapadudla. Kumbaga, may ara kitang ginatawag ka sa may ara nga pray, ano ganina? I forgot the exact term. The prey and the predator. Di ba? Predator. Inabala like for example, sino basulon mo? Sino basulon mo sa amo nga klase ka sitwasyon? Kaugalingon mo o kon bana mo? Kaugalingon mo. Gina-example ko na sa una bala ang paka. Ang paka bala. Ang paka. Paka, kakatila ko sa kilala ka sa paka? Oo, Ang paka, butang mo na sa tubig. Matindera na sa tubig, di ba? May isa ka experiment. May experiment sa una nga ginhimo sa paka. Ang paka ginbutang sa kasirula. Ang kasirula ginbutangan sa tubig. Ang tubig sa ara sa kasirula nga may paka gininit. Gininit tubig. Ang paka wala naglumpat. Ginantos siyang init. Hasta nga sa ulihi, nga doon na inita na gidsa, naglumpat sa. Pero wala na sa pwersa, kinaubos na pwersa, yung ginantos na sa init mo. Hasta ang guwasang paka, tinula nga paka. So ano ang punto ni Papa Prince? Amo man na matabo sa imo. Hasta madalman ka da. Hasta madalman ka da, kag hindi ka mangita sa pagi nga makagwa sa amo na nga sitwasyon, malugmok ka na lang gida, madalman ka na lang gida, nga daw paka. Walang balsa magulang. Wala naman kami ginikanan. So, amo nang ginapili mo. Amo na. So, paano ta ka mabuligan? Simple lang nga pamangkot. Paano ta ka mabuligan kung wala mo gani ginabuligan ang imo nga kaugalingon? Abe? Pero, kung punto mo lang natin nagtawag ka sa papa para may istorya ka lang, para ma-share mo lang yun ang hibubunot mo, okay lang yun na kay Papa Prince. Okay? Okay. Pero mga ilang dito advice. Amo na to gani ang advice ko gani. Ano pakit gani kay wala mo. Huwag ka gani kapati sa magulang mo, mapati ka pa yan sa akon? Abe? Parehas kang advice Kung hindi ngayon ang panahon, Mama Chop Chop. Mama Chop Chop. huwag maiinip.